Pag-ampo sa iyang panalangin alang kanimo. Umutuo ka sa gahom sa pag-ampo, nan kini nga pag-ampo para kanimo. Ug ipasa usab kini sa uban nga nanginahanglan niini. Among langit mga amahan, among giampo kanimo ang imong pagpanalangin alang sa matag usa ka namo. Labi na sa naglantaw niini. Salamat nga sa panalapianon nga bahin ikaw magatubag niini diri ka namo. Salamat nga ikaw magapanalangin sa matag individual nga naglantaw niini kaw. Nga ang ilang mga tinguha, ikaw magatagbo, nga ikaw dagaya sa mga pagpanalangin, ug gani ang imong grasya naghingapin diri ka namo. Ug ang tanan namo ang pagpanginahanglan, nagasalig kami diha kanimo. Nga ikaw magatubag niini. Salamat ang mga gipangandoy sa mga kasing-kasing, among maangkon diha sa pagtuo, pagsalig kanimo. Dayon kaming nagalaom ng among mga gipangayo kanimo. Ikaw magatubag niini ang among mga pag-ampo diha kanimo. Ikaw magatubag niini. Tinguha diha sa mga pagpanarbaho, tinguha diha sa mga pagnegosyo, tinguha sa matag amahan, tinguha sa matag inahan, tinguha sa matag ginikanan, tinguha sa matag anak, ug matag individual nga nagkinahanglan sa imuhang grasya ug panalangin. Salamat nga ikaw langit mong amahan, magatubag sa tanan niini. Kami nagtuo nga ang imong kadagaya wala gayud makulang diri ka namo. Gani naghingapin ang imong kadagaya diri ka namo. Ug nag-ingon ka sa imong mga pulong nga pangayo kamo kay kamo paghatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag ug panuktok kamo kay ampultahan pagkaablihan diha kanimo. Kining akong mga pag-ampo nga ikaw nagadungog alang sa matag usa nga nagkinahanglan niining mao nga pag-ampo ug alang usab kanamo kaming tanan nga nagkinahanglan sa imong pagpanalangin. Dalaygon ka langit mong amahan nga nagtagbo sa tanan namong mga pagpanginahanglan ug nagpanalangin kanamo. Salamat sa imong panalangin sa kinabuhi. Salamat sa imong panalangin sa kusog. Salamat sa imong panalangin sa espirituhanon nga bahin. Salamat sa tanang aspeto sa imong panalangin na among nadawat gikan kanimo. Ug among gituhoan ug gilauman na ang tanan namo nga gipangayo among madawat diha sa among pagtuo sa gamhanan nga ngalan, ang ngalan nga among gilauman, ngalan sa imong bugtong anak, ang among Ginoo, among manluluwas, Yeshua ang Mesaya. Amen.